Asa naman po ka? Ano kayo sa buntag? Wala ka, anniversary pamunta na ako, pero mo kong gipalagot. May natakon plano maglambing-lambing ta, dili na lang ko nimo. Asa ka nila, sige ra ka chat-chat, alam mong lain di ha, ilagot ko ko. Sulan ba? Di na ko, naglagot na full anak nimo, kaya dagay kay kagka-chat-chat. Magagsan. Dili lagi ko, dili na ko. Sige na ba? Dili na dito ko. Dili na ko nimo kay. Sa kinsa ra mo chat bisan asar ka ni adto sayo pa sa buntag. Dili na yung ko. Di na jud ko nimo kay layo ka. Pagtigil ka lakaw sa iyo sa buntag dili na jud ko nimo. Basta asa pa ta maabutan ni dili na jud ko. Dili ako ganang. Dili na jud ko kay. Dili na jud ko. Kapulan ako. Dili na jud ko. Diba? Dili na jud ko. Tanabot ta. Dili jud ko nimo ting. Bila kita na rin mong kacat. Di na ko. Ning kita rin mong kacat. Dito na ko nimo. Lako dito ba dili na lagi ko nimo lagi di ka mo mukot. Dili na ko nimo. Oh no! Dito na mo ako gusto. Dito na kasi kumakat. Dili na jud ko. Dito na ko nimo kasa tama mo na dili na jud ko nimo. Dito na kasi umakabay mo ko chat. Bahala na kasa tama na ni. Di na jud ko nimo. Sorry na lang. Bahala ka dati. Di na jud ko nimo. Di na lagi ko nimo ting. Bahala tre di sa pa pila ka rin tiri. Kumagya dili na jud nimo dito ka na makachat. Di mo makabit di na jud ko nimo ting. Patayluan na jud ko na ante. Te di na jud mo ting. Nag-along love jud kay katay magbinuang ka. Dili lagi ko nimo ba? Ako nimo ting. Di na kasi makachat. Bahala ka natin. Dili lagi ko nimo ba? Dili na lagi ko. Dili na lagi. Ayaw ba dili na lagi ko nimo? Dili na ko nimo buti. Pareho na lang dito pareho makachat. Bahala ka diya. Dili na lagi ko nimo. Oh no! Ayaw di ba dili na lagi ko? Dili na lagi ko. Bahala mo po. Ata tawabo din na dito nimo. Bahala ka diya. Ano sibog ba ko doon? Bahala ka diya. Bahala ka dra oy, bahala mo ko. Dali na diri. Sunod na diri kay. Di na ko magluwa pag mosunod ka. Ay. Pero ka. Nung kailangan kong Bahala na matagili na ko ko mo. Dito na kasi kumakapit. Bahala ka diya. Ano man ay maano to diri. ikaw ang minamahal ko.